girl. She puts the Kita jud ni tawhanan suko Jinjin. Kita jud na tawhanan suko na jud Jinjin ha. Ayaw lang ko suko na. Di pa ka anak na maibog ni mo. Hilom JP oy. Di man retired na na Jinjin. Gatawa. Di jud ka tuo ha. Retired na na Jinjin. Pala ka da oy. Ay, lain ang nanay. Ay, mamiya. Sa'yo, pagod na. Nay! Sorry na, good night. Sorry. Mabito ito na ako kito iyo. Sorry na. Okay na, GP, oy. Waman to ko, Nanay Jinjin. Haubos lang, Jod. It's alright, JP. Pero next time, JP, ha? Ayaw na, Jod, Nanay Jinjin. Retarded ka. Hindi man, retarded Nanay Jinjin, oy. Oh, Nay. Sure, Jud ka. Oh. Di na ka. Tawag na na Jinjin retarded. Oh. Cross your heart. Hope to die. Oh, cross your heart. Dili man na pwede na. Masuko si God, ana. Ay po, kalimot lang na na Jinjin. Ay, sorry. Sorry, God. Sorry. Papas lang. Cross my heart. Erit lang. Hope to die. Promise lang, Nay. Promise, Jud, JP. Oh, promise, Nay. Gagawa pa! Nanay, si Jungjung. Gagawa pa! What sa dad, JP, ha? Sultian ko ni tawana. Padlungon ko ni. Oy, Jungjung! Ano, sunod-sunod man ka na mo, oy! Bibisita man Jungjung imo. Cross man Jungjung imo. Istorya, he! Cross ko town! Choy, di oy, dede ko ni mo, oy, retarded ka! Ikaw, Jungjung, imo yung gago-hago. Jinjin ka no? Hala! Ate Marina ka no? Dito probinsya no? Lulasana no? Dugay naman ko din hiday. Nangita ko ninyo, ako katultol. Mao nangita ko, ako pangagrawlan mo. O nilayaya ko ni Jungjung. Kailan ibo migagawa pa yaya? Oo, kaila kayo. Cross ba ko niya yaya? Ay, Jinjin, nakras man siguro ni siya nimo. Kaila day kaayo mo, Nay? Day Jinjin, mao day ni imong anak sa probinsya. Kadakuan ako niya. Anak? Ikaw din ang akong inahan? Di na kunin mo, Nay. Di na kunin mo. JP! JP! Uy, Ate Marina! Iuli na na Jungjung, be! Ilabi! Ihatod sa be! Palihog! Hindi ko, lagi na ko diri. Tana, Jungjung. Uli na ta. Sige na, uy, Ate Marina! Di lagi ko, ari ko diri. Sige na, Ate Marina! Tana, Jungjung, uli na ta na. Go! Pero balik ka yaya ha? May ubos na ko si JP.
may nagkuyog? Wawan day, so JP din eh. Inday Jinjin, wa jud ko kamatikol nga si Inday JP ni Sudere. Ang sama din, JP, oy. Naunsa man day mo? August, tangali JP Jinjin. Kabaw naman gud JP. Ako iya inahan. Kay nga naman, kisa may nagsulti ikaw pod. Maayo lang ba ako? Kay di man na siya mutuod Jinjin. Kay retarded man. Lain man gud ang nagsulti. Kisa may nagsulti be? Kaayo basang putlan sa dila kung kinsay nagsulti ba? Wa man ka kailay Gina. Helper man tulula siya na sa probinsya. Dayon ani siya syudad, ngita man siya work. Dayon kinagkita mi gawas Inday Gina. Nangumusta dayon siya Jinjin. Dayon kita dayon siya JP. Ana dayon siya. Uy, Jinjin, mauni imong gianak sa probinsya. Dayon nakabaw dayon Jinjin. Ako di iya inahan. Kato ako sulti ba ato? Ako nag-anak niya probinsya. Dayon dagan dayon JP. Ana JP. Di na ko nimo. Dayon kabaw dayon JP. Ako nagpaanak niya probinsya. Mahal nga bilhin, asa makadairon si Inday JP, Inday Jinjin? Time para good. Di ba klase mo? Anong nanguli ba magbalay? Late naman mi. Mao uli na lang mi. Kay wa man tarong sa klase. Uy, Inday Gina. Tangali na to JP sa Luyuno, sa Kakahuyano. Inday Jinjin, di gito mo adto dito si Inday JP. Kay kabalo ba yata, nga mahadlok to siya bitin. Asa day JP, oy. Inday Gina. Pangitaw na to JP na. Asa day na dongdong. Si Manoy Dongdong nimo, tuwa sa kwarto ni Shin Pearl, nagbantay ni Corazon Pearl. Kay si Shin Pearl, ni trabaho man, ibalik naman siya trabaho. Ay, kita na lang doon, Inday Gina na. Wa man ka, Lula siya na. Larga man sa probinsya. O, nilarga si Lola Shana nimo, tungod kay asikasuhon yung balay dito sa probinsya. In kaso, hinginlan ka ni Ma'am Pearl, may adto ka dito mapuyo sa probinsya. Ay, Inday Gina na. Pangitao na nato na. Sige, JP sige. na, Tana. JP! Inday JP, asa naman ka? JP! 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 Inday JP! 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 Dili na ko nimo bakakon ka. JP, sorry na Nanay Jinjin. Inday Jinjin, wala na siguro diri si JP. Basin to ato dito sa likod. Sa gipartihan sa una ni Shane Pearl ba? Dito sa Q's. O, di ay no. Basin kat siya dito. Kuan ba? Kural pa dong kyusa. Oh, ani na lang. Ari ka dire, magwag-wag na lang taad to kustaas dire ka silong. Sige, ani lang ko silong. Inday Gina. Oh, sige. Yaan ka diha ha. Ata man jud to bata, oy. JP! JP, sorry na Nanay Jinjin. Pakita na Nanay Jinjin, JP. Dagan man isulti Nanay Jinjin nimo. Ug mga walay sukod, mapailubon ug matuod,
matag mo sa kalumod.